Siya ba kayo makaangkon ani nga akong kahon? Na ba kayo mayong kasing-kasing ani? Ako matabo ang aron di kapoy na ko. Wow, nakayo ko. Gusto nga nili masayang ning akong bato. Ayatak. Lolo, sa banda sa magkabuli lo. Dito ko sa unahan mo at dong sa akong balay dong. Hindi traba kayo lo. Saman, ihatod ta ka lo. Wow. Dili na kinahanglan hatod dong. Manginahanglan akong tubig. Tiluyap kayo ni Luwa Luoy. na ko. Makaya ka ni mo baklay dito lo. Tabangan ta lang ka lo. Murag Luoy kasi kung doon ni mo lo ba? Sige dong, ikaw kung ganahan ka. Awag na, Gusto ko nga, mainom kong tubig. Ang wala tubig. Ano? Usama na kanang. Ginilal na lo. Ako ang gipalit dito sa kuwan lo. Imo na ihatag sa ako. Imo na lang lo kay ginita pa kay panahon na. Kamaayo sa imong kasing-kasing dong. Sige, inom lo, inom lo. Inom lo. Lugat, nagnilig ka pa. Ikaw sa asa man na imong mga pamilya rin lo. Wala na ko'y pamilya dong, pero asa dong kayo. Tungod sa imong pagkamaayong kasing-kasing dong. Na ako'y ihatag sa imo dong. Kininong imo ning gamiton dong sa mga maayo nga butang. Sa man na lo. Di ako ning ihatag sa imo. Kusang kuutong dong ha. Kayo yan ni Sira ka pagkay asa Kuutong dong. Pamilya ni ba? Kusang kuutong. Sa pagkapamilya niya sa ako ba? Kinidong importante nito. Makatabang ka sa kinabagang katawan nani. O ba? Kung imo dawata kining bato nga akong ihatag ni mo dong. Naunsa ko man ako ni lo. Kung panahon dong sa kalamidad, panahon sa naay kay luwas nga tao, imo raning kanon dong og imong isinggit ang pulong nga dana. O ba? Oh, sige dong, rawatan dong. So ako na yung isunod sa umbol sa lo. Oh, Salamat kayo. sige, Ang tubig. salamat sa tubig. Ang tubig dadaanan na Ako ano. ani, oh. Oh, sige, Na sige. mulakat ako, mulakat Sige, na. ako unta sang ihatod. Tulos aning bato nga gihatag og tigulang mga akong natabo ba? Bato man niya. Ingon siya na. Kuan. Kuan. Ako rin daw ng tunglon. Niya ko singgit ko og darna. Didi, Oh, lo. asa mo kagikan? Dali na pangita nimo. At tulong. Tukos pikas. Kay nakuhan ko ba? Nakoy natabuan tigulang nung ba? Ano? Tagaan ko niya bato nung. Sama na. Unsay unsa ni bato man ni? Dog may stuko. Ha? Dog may stuko. Ay, gusto ko ang bato man ko na. Ang kapag gani. O bato no. Dog ginustuko. Ino man siya nga. Kuan kuno makatabang kuno ni. Ako nung nitunglon. A few moments later. Ni kay murag dali ra kay ni kawato ni ang cellphone okay. Ga kuan ra. Ga cellphone ra. Isa sir tabang isa sir. Murag na gitulis long. Sir Yara ka long. Yara ka. Dei, wala si ano ni. Uy, sir. Naun sa mga sir. Ako cellphone gi snatch. Hama lang guys nuts. Balik ko nilagat to nito. Ay, tukaran ka tumubo kayo. Oh. Tagal ito lagi. Hoy! Kamubo kayo ni mo nang guwan kag snatch. Jack! Ang bato! Oh! Lumay na ng bato! Mas! Manamaw! Tulad ka itong nuni mo nga ikot sa bangko! Tanga! What's up mga katuba? We are Malagiti Impulse! Shout out day ko kang Gilbert Corpus Umbing ang nasa New Zealand nagpuyo karon. Beng part mayang pagpuyo dia sa inyo o sa inyong mga kauban na sila ni Gerald Kasan Mabaw o inyong mga kauban taga-ikti shout out sa inyong tanan dia. Og shout out tayo kay LB Babanding Paklar. Shout out sa mo dati og kay Cindy Gumaga og kang Marcos Ampet nasa Manila karon. Shout out, maraming salamat. Shout out ko diya sa Kuwait. Akong igagaw diya si Sway Sarin. Amping dia, amping. Shout out ko sa kuban sa kong papa. Shout out. O shout out tayo ko sa akong classmate o akong mga barkada. Guys, salamat sa inyo ha.